Hi, ako si Catalina Hasela o this is my negosyo. Welcome to K&H Soya Milk and Care Foods. Ako si Catalina Hasela. Ako ang tag-iya sa K&H Homemade Soya Milk and Healthy Foods o Care Foods. Kining K&H Soya Milk mao jud ang una nako nga produkto. Kay nagsugod ko og himo sa soya milk human ko na diagnose nga may cancer. Niya nagpa check up ko niya ang akong doktor nga naadtuan nagrecommend nako nga human ko na operahan, nagrecommend siya nga mag-change lifestyle ko aron nga mapugnan ang pagkatap sa ako ang cancer cells. So mao to nga nagsugod ko og usab gyud sa ako ang lifestyle. Dugay panahon siguro mga 10 years nga giusab gyud nako completely ang ako ang mga gipangkaon. Kasi pod sa kanang advice sa maong doktor nga na-train pod siya o dugay panahon sa natural medicine. Hinungdan nga no nga siya mismo mo'y nag-recommend ako nga imbis nga mo inom ko og kanang cow's milk nga kasagaran manggod kanang gilawgan na ang mga baka o mga hormones kay aron nga mo daghan ang ilang gatas. So, nagsugyot siya nga maghimo o gatas pinaagi sa soy or plant-based nga milk. So, siya pod ang nagtudlo nako unsaon paghimo, unsaon pag-prepare ang maong gatas niya. So, kadadto mao na akong ginainom niya hangtod nga niabot ang time nga nakadungog ko sa usa ka istasyonan nga naa sila'y gi-offer nga murag negosyo, no? Magnegosyo nga usa to ka gikan sa usa ka dakong universidad nga nag-promote sila nga mutabang sila o mga negosyante nga gagmay pa or maupay pagsugod. So ang akong gi-entry mao ang akong soya milk. Nga ako pa atong tumo nga aron ma-promote pod nako ang unsa di ay ang kanang pagkinabuhi ba nga usabon nimo ang imuhang mga gikaon o kasagaran. So kadadto kay na-appeal man ko sa nakadaog bali sa maong kuan program na nagkuan ako. Pero although before ana ko yung mga friends nga ako sang ginabaligyan pero dili pag ingon ana ka kanang murag ginegosyo na jud ba sa akong mga friends, sa akong mga contact, sa eskwelahan, sa akong mga anak, inana pa.
Ubang product, pananglitan ang akong BG Lumpia, kuan gini siya, nag-start nga mo gyapon pag-promote gyapon og mga healthy foods. Muna nga akong lumpia, wala jud siya gisagol nga karne, walay mga preservatives, para nga ang kuan lang gid nagkuan lang jud ko unsaon gid nga maski ang mantika dili na unta, pero so far maglisod po man ta sa lumpia nga wa jud mantika, no. Di man nato masugba. Pero kaning tanan nga mga product gasukad gyud sa panghuna-huna nga i-promote gyud ang healthy nga mga pagkaon. Mga produkto ginako na ako'y soya milk sa lalain nga depende sa order, no, sagulan o prutas, no. Unya kaning vegetable lumpia, unya panahon sa pandemic nakahimo kong mga additional products nga based sa kamuti o mga root crops, kay kita man sa nako nga ang root crops dako pud og ikatabang sa atong panglawas, no. Alternative pud siya sa rice. Mauna nga nagsugod pud kog himo og mga kakanin na mga kanang kamuti balls niya gi kuan pud nako ang ubang mga products sa kamuti, na ako'y kamuti jelly, sagulan o kanang corn o buko, mga kamuti nga base nga aron nga ang kamuti makaon jud labi na sa atong mga bata, kay ang pagkaon man gud nag-start man gud baya sa atong pagkagamay. Kung naanad ta nga mga kanang processed foods na ang atong mga gikaon, kana mao po na ma-contribute sa atong manggawas nga mga sakit food. Sa panahon po sa pandemic, tungod lagi sa kahadlok na to sa virus, naghimo ta og mga product nga makatabang pod nga aron nga maka-alkontra pod ta sa virus. Moto nga nagtuon ko, naaman ko'y libro sa panahon nga nag-mission me na ako'y herbal books niya. Moto akong gitan-aw, nakita na ko nga ang gumamila dako sad og ikatabang sa atong panglawas. So mao to nga akong gisugdan aron makaon siya, kay kasagaran wa man baya kay tamaanan nga mukaon o bulak sa gumamila, no. Ang burag mga butterfly ra may kusog kay. So mao to nga gawas nga makasave ta sa atong budget sa pagkaon, kay makita raman sa atong palibot kung daghan tagtanaw nga gumamila, makuha lang ta dito gumamila para atong lutoon nga aron mas makaon siya, gihimo siya na akong lumpia. Magkuha ka sa gumamila nimo, tapos imuhang puston, wala kay gamit og asin or asukar or unsa, plain gumamila, o kung sagulan nimo og green, mao na nga naatay kani saluyot. Kaning saluyot para gid ni siya sa taas gid siya og vitamins pod ang saluyot, no. Sa mga utanon ang saluyot usa ka best gid nga utanon, taas siya og vitamin A, B, calcium, no, iron, naapod siya potassium. So makatabang pod sa atong panglawas.
ang kwanon lang gid ana, manguha lang kas gumamila kung naa kay green nga mga tanom or saluyot ba, magkuha ko kag saluyot, imong puston sa wrapper, sa lumpia wrapper nga wala pud siya asin, no? Oh, so mauna unya dayon maluto na imong lumpia, naay sauce nga imong gamiton. Sa akong kasinatian gyud nga akong tan-aw nga may nakatabang pud nga niabot nako karong idara, kanang senior nako actually unya, kanang nakatabang nako ang unsay imong gikaon, no? Kay kung dako gyud kayo o mahimo sa imong panglawas, naa gyud sa imong gipangkaon, no? So para nako dako nga gikatabang nga nakasurvive ko sa akong cancer, actually mga 20 years ago. Oh, so kanang nakatabang nako ang pagbantay gid kanunay sa imuhang intake. Isip mga konsumidor, kita ang mohimo sa ato ang lakang nga unsay may best sa atong health, mao gyud ang maayo nato nga kaunon. Unya ang labing maayo para sa atong health mao man gyud ang utanon o ang mga prutas.